Tusun. Kakoy sakit pi, pasusun taman keduan. Hi guys, good morning. Maadjong Domingo sa itong tanan. Happy Father's Day ay sa tanang amahan sa tibuok kalibutan. Labi na sa amahan pod. Diya sa mga igsoong laki. Musimba rin ko karon guys. Diya, burutso po ko ila Florami inig magsimba kay o iban si Florami. Kaya muna ko si Undoy. Ato na ko na eh. Sige, ang pagkato. Ang mga iro nang gaban pod. Si! Alagi kami Undoy Kuranan family. Sa kalag ni Concordia, gikan sa Pitanias family. Di sa pasalamat sa Sabisima Trinidad, Maumihiri, San Jose, San Joaquin Santa Ana, San Roque, San Antonio de Padua. Hapit di Mercado. Sampai tukuan sudah haman. Tapi lah nih kilo yang ada mam. Hah? Ha, may gusto ka na? Mora ka po na. Nakarami ko, bago baga. Hi guys. Dala ko sila Florami. Paghuman nagsimba, nindutso na ko dari. Agang pinalitsudan para panuto, harang ipadangay sa. Na, daldalton dia. Guwapo, buyag. Guwapo, buyag. Katawa rin sa ganang guwapo. Ina Happy Father's Day sa tanang mga amahan sa tibuok kalibutan. Labi na sa amahan nga buutan kaadyo, kugihan, nabuhi ni 15 ka buok. Ina Happy Father's Day, Lolo Ariston. Ano ko ipospo sa Facebook o gano'n may mga sweet messages? Kaya nakag-great naman kung personal na tatay ganahan kadlawon. Happy Father's Day po sa mga amahan nga. Ego na nagpa, baro sa mga bali, gibisaan na. Hinaat pa tangan sa mga anak niya sa mga hinahanaan. Kaya luwi po sila mga amahan, isa kang kitalikdan. No? Uy, happy Father's Day po sa amahan na. Dalton. Gusto ba na mo doon? Gusto ba na mo doon sa kamera? Na? Sa kaputo na isang nawang na? Hala? Na? Sita naman ah. Sa kaputo na isang nawang sa kamera. Abis na mag-isa ng kaluhan ha? Hala, karagtuwag laway. Tsaka sa kupamunas. Hala! Hindi ba naman may handa? Wala yung usok-usok handa, no? Tay? Tinglisig ang panahon. Tingbitay o blossom. Tingbitay o lusong ngarong buwan na. June, July. Matapos na doon kaway usok tingbitay lusong. Kasi sigaret suso, sigaret tungkab. Dagatas to no? Ha? Lilig sa silpo na. Ito, ako na bagatas. Awan sa Dalton guys, gwapo. Wow, no? Gusto mo na cellphone for isa kabuto na ha? Isang anak ko, nala. Hoy, bawal pa lang mag-cellphone, anak. Bawal ka ba ka mag-cellphone? Kailan ka pwede ka mag-cellphone? Hindi ka pa cellphone, lagi ka ng... Mag-cellphone, huwag di mo eskwela. Kaya ka ng cellphone, makabulot ni. Eskwela sa una. Pwede ra. Pwede mag-cellphone kasi maalit sa ML. Daghan na pa rin nga buwang sa ML karon. Ano, ibitay sa abo. Bilit na po. Ton, lamira ko sila na. Salamat sa natatag. Hindi na Ninja All-Star. Yung sino naman ulta o. Ano naman ba't kayo umuhangin niya diha? Ama o di ay. Pero sa nitik pa nila. Kamu nga rin magkaas na kumagka. More than ay isa. Tigkaas kumagka sa una. Agisang kumagka gitubuan. Hindi ko magkong mahilis. What? Ano Na. magka? Ilis magka doon ton. Kumot na. Kumot tagbilang. Kisa mo na yung giwagot-butan na. Ano sa kwan? Yung mong naong? Lamig na bata. Pero mas may bata pero ka anak mo. Anak na miya. Arang ka po ya pod.
Yung medyo ni bata. Durog mo na to na ni. Wala Di na naman ni. ni. Wala pa Ang gaya. hintay, wapay sakit sa parang bilang inasundan na. Hagban, hiyo na ka. Kay, maadyo man ang bata nga magsunod-sunod sila daga ba? Kay kas arang padaka. Uturo sila ka buok, okay na. Nanda, sa amang na may problema mag-ina. May Witir, no? Hindi man na opera, pwede ba ka maburos? Depende. Dito may ubuluman. Makaya. Pwede palagi, mag-isuom ka rin sa baji. Alam, labi sila isuom baji. May masayod. Oo, isuom baji, no? Ano yung patawa, alibot, anong tawa yung patawa? Tawa, alam to, baka na din ang agda. Patawa niyo, oh. Luto man, basta tayo yung iuno kurente. Pindot ka sa una. Buntas ka. Sa una sa Manila, guys, parang nadadag ko sa skokeran sa umasag ipindo. Huwag i-take. Daot. Saan mo pa na? Pis, tagukaran, tubo na magbugas. Sabi ko, karan yung tubo na magbugas. Kapag uli ikit sa kontar yun, napasay gamay. Gamay na naman, ah. Pero mulig na ka doon na isang mulingi na. Hala. Ngayon na po. Hala, wala Ano ka niliwaton? Sinanay, gimingaw, nag-adong daltong. Takalaga. Ay, moabot tayo nag-part sa katong aircon. Adyo mong tungloy na nga po, makalaga taong mabiro. Adyo. Kaya gimingaw na, nanay lagi. Ikaw nas na ni mo muhagwa. Kaya muhagwa ni nga na magkatawa man. Tangan ko sa cellphone, minaw-minaw, ito bahot-bahot pag-isa. Kasi mag-vlogger pa ka. Mag-vlogger po ni. Mag-vlogger ka? Vlogger ni sila. Gwapo man na. Gwapo man ko. Kaya itong sudladan, be. Kaya magwapo sa Gwapo man ko na, oh. Gwapo ko na, ah. Be, gwapo ka dyan. Kina-Jose Rizal style ba? Jose Rizal style. Oh, na. Jangan nagandang sundusan tawan malaka. Maupaw pa man eh. Kaliupaw na magani. Oo, pulihan pa man din isang buhok. Nanulay at upaw. Dua isang alim po. Sarang. O sarali ay. Na may ibang alim po 21 ka buhok. Yung ginuot ko. May lubutan. Mag-agi-ag bagyo. Sabi ko sa tagapatlong kam. 21. Kaya ba ka dyan? Ito, ma. Ang galing kayo sarala rin na painting. Ang banduha po din na. Ang tapad. Ha? Awa. Oh, ako. Hi, mga Ang naos, ang naos. Hi mga tiya, mga tiyo, hi mga tatay. Ang natin, lakaw na. Ha? Nagkalaw ko dito buhat. Lakaw na. Wala klaro ba kasi do? Sa buka ko punas nimo. Wala klaro ba kasi do? La, mingaw na kanang ug din ako suso. Wala man ang tuson. Pero- Pero ni ugwa pa ko'y sakit pi, pasusunta man gaduan. Abo. Uling-uling sa suso. Namo ko nga na taga puti sa una. Ang silingan, pasusunta man gaduan. Bisa ko no, ini ko no mapalapad og tabanog. Uli sa karjud, kim Uli, suso. kadto kay mo suso. Nga nagadaton. Pwede. Ha? Nga na. Ano ron? Pili man. Lagi pasunta man Wala gudwan. naman eh. Di man pwede. Di ka mag-opera. Kaya mo bag ng suso. Wala, magkakanin sa proseso. Magadas na po. Danda. Di ka mag-opera, magkapampak ko. Pwede naman ako. Di naman ako Pam? sa breastfeed. Pero mag-therapy na katong radioactive iodine. Ari, Hindi ano pwede. Di pa ko pwede magburos 1 to 2 years ikan sa radioactive iodine. Di pala yung ulag 30. Dati bata. 31, 32. Inanan. Ay patahi pa ko na ang bilat. Na mga panahon na. Da. Patahi! Kaya naman buli. Bawal man magburos. Na may kuhan. Ayaw di. Ayo di ba po? Di matabang. Patahi po. Patahi. Dalton no. Kaya erong si Dalton sa. Muda ka na si Dalton. May natundan. Kanang si Dalton ay mag-atimas bata. May mong yayo. Huwag ka na magbantay. Yun sa kanya nahimo man ng bata no. Wow. Yun sa ginoo no. Ito magdurong. Ay kuhan pa karon na indong lab sa asat usa. Darahin mo ng bata. Mga bata. Ginoo ko. Kaya ka na tanggap ginoo. Nga lab sa asat usa. Lab making.
Hindi mo mas bata. Iwan ng bata. Ang sa na ni. Gwapo na kaadot. Ang buta nga ng imong rashes kay duda na gitiban kasi mong ama. Kikiban. Maka bantay ni mo katong nakatugo kay grabe ka po sa kiban sang ama. Ilhan. Tere? Kapag nang alalayan kay sa banggi ng bungkog. Gusto man magsisikad-sikad. Nang mata mga sila pa nang Wala ka dyan si Jana. No. Wala kang. Butan si kadagtun. Wala ginawa ko mula kang dyan si Jana. Di ba Ikaw dyan eh. Dala ka. Uy, uy na. Harap tapo. Ano lagi? Katawa lagi ron. Naglaway na kay bagong nagsuso. Halat kang Doon dyan si Jana. Inuok ko. Aksil po na may padao oh. Tagal sa kwarta. Kaya hindi ka mula kaw. Ang gwapo ko na. Lahir sa daltang puro. Pagbagong anak kaysa karon. Kinaunda naman nagna. Ang bago pang anak na luoy man mura mag Pagbagong anak tani hilat ni. taon. Kay luoy, kay nihilo. Unsa karon? Uli na. Buaw na, di ba? Buaw na ko na. Sige na ganito bulog-bulog siya laway. Yan may tagkaluha pa niya mong gano'n. Ginoo ko. Bustag ang nagbilat ka sa rabuo. Biyahe na ko na nay. Gagawin na ko na sila. Bilat. Diyo, arima kuan. O para ka tayo Gunting eh. ng pagbalik. Gunting eh. Hello everybody. Ako si Frank Dalton. Ganahan ko mag-vlog-vlog. Darimi. Ganahan ko mag-vlog-vlog. Nga na, agahong naong. Ending posisyon na. Mula kang naman Tiya. Nasusikat na. Lingkod na. Lingkod sa tita na eh. Kontak lang si Daisy sa pro. Ilagay nga mas lagi. Lain na po nga. Mas ngalihan na ni Slansidang na si Hope sa karnaba. Oo na. Balik na Slansidang kadamantag. Hindi nga po ang tumata. Hindi man ako. Nautaan sa cellphone dyan. Kita rin siya ba? Tagapan ko no. Itu. Okay. Itu ka. Oh. Ang batang iya ton. Batang iya Sa cellphone dyan. Kaya ko naibalin. Ito kung lutos kilit. Maybe. Na. Nang sumod hapon. Sipat na. Kaya na pikas. Sumod hapon. Ano ba kita umo? Talaga po. Hala. Lagang bataka. Ente, grabe. Naghydrogenan. Baca na yung mga bulyo. Ganda mapanglusi na yung luto. Busing. Eh, at ang bus dari nagpisa na katang bus. Busing mo. Magduaan. Dito ka na. Hayop na. Luwan dito ba? Uy, ba't siya si Rosalie mong kahiwain? Tara. Ira ba dyan Uy. Samad na. Wala na. Sabi na. Si Rosalie rin. Ala, armani, Masama dyan ka. Ako, dala may color. Uy, pink, color. Pink lagi lang. Hindi ko naglabaw din natin din. Kira ba Miss Davao de ko no? Sa gatos ko na sa tuog. Gikan Miss Davao sa lugar ng Lachito, sa Muntina. May balik naman sa kukay na ikaw kung kalin yung bubong. Tingnan to na kita eh. Dabaw? Di, dabaw. Ito sa papaw, di sa dabaw. Ito na babaw. Ito, babaw. Dahil may bisita si Honorable Rosalie Mayora Murga. Huwag session karon kay Domingo. Wako eh. Relax. Ako rin ay sisyon. Sisyon ka to. Wood sa palpalan. Wood na pagkupitan. Oh, sinisigat ko mata. Pani natulog, mangil-mangil. Nakatugog na nabuntag wa. Katulog, 20 minutes. Gabi eh. Katulog, 2 oras. Kuwag na. Tubig. Ang kay nabalik ako man sa breastfeed. Isa ka nang natuman si Jadi man sa mapusog dito magkatukan. Nga na sa ka-oras lang, bunga doon ako. Danig man. Daily 5 minutes. So, ding. Alam niyan kay Bayulit. Abulit? Bayulit pink, pink. Pero tanong kami. Kailan ko
Pink siya. Ming, Ming. Ut sa balay, si Dayton na. Ti, ako juga karang mahal pa ng buong muna. Kinilo din natin. Kuhan ka na ay 80 kilo. Lagi mo na kapin sa What pag kanya na ba? Pagka mo mag-uun. Wala tagbuon. Wala Katuho din ang bata. Kung pa ako magpanit. Uy. Natin ikustak ni ko sila kaya mata na itong buhos. Ito ka. Ihot ka ni maludo ni. Na, butang. Dali naman ko na ingan na sa mo. Ah. Sorry. Buhat ang ludo. Nagtutasan ka ng inahan. Kapag ka na yung mga Ano na yung tingin? Ikaw, Tir. Hindi ka magpa-apil. Ikaw, ako rin ka sa'yo. Magkano ka ito? Bata. Ikaw yor. Kanya ka dalag-dalag. Dinja. Tilapia. hindi yan dito sumanina niya. Ang nangiwang malasulsan, nga dito at tulang mga boarding house dito na, nangiwang mo na. Gira. Maganda. Ano kay kuan na no? Tayo dito taga-Dabawan ni. Ang sakag ko ang may mo nakunas. Mo nakunas dalkon ba na balagap tang tulo. Terus sa kaliburan da uban-uban ang dalkon. Gitsur-gitsuro na. Bahay po. Nanay magbanha. May tawag ni ito ni titirit eh. Hindi alam ko ang kaso. Alawaran kasi mo tinatawan yun. Ha? Hindi ka bitaw. Ano naman ang inkaplor? Walang rin ko. Mami rin naman. Marihan, kayo siya. Tiyaw. Talagang kakayo ni. Wala na rin sa generation ko. Generation nila Dalton, wala na. Nagmao. Si Dalton na lang yun. Hindi mo lang makahibaw. Kung sa meaning, maanad mo na siya nga ingka-ingkay. Ako kay mauwa kung ko ay nagmamay sa una. Di namin noon. Ako di. Mamay. Mamay bitaw ko mga mga Kasi, Namin noon sa mami and primo. Uy, nas mamay ni uli. Dito na ka. Laing ako naman. kami kay nag-isa. Abroad. Abroad na ka. Nas mamay ni uli. Ikaw yung mga buli. Isa. Nag-iisa ra. Pag inagmamay, kaya ron, nagtang si Rosalie. Pag yung ingka, si Taylor, rin na. Ah, Patagos sa sakto dahil ko. Wajib mo. Okay, nga. Wajib mo. Wajib mo nag-isip. Karaan man. Salamat. Kayo naman. Kaya mo karaan ang puguyon. Tiguang ang pukupon. Di na ba kung ingag mami ka Sabi tiguang. ko kung mga raan. Oo, karaan. Raan ang Tawag na akong karaan nagnaong. Mo karaan ang pukupon. Dati gani. Ukal na ka. Kaya parang naman ko saan katiguangan. Nakadung na, nagadyan, nakatungtong na. Kapit na bilis tayo mag-inupos. Hindi ba nang Tungtong ba yung yung friend? adult kay kuan man? Mga 20 ka pin. Adult na. Uy, parang ka. Kuan. Wala na lang. Parang kalami. Hindi na ako dang pakubita ko, dang karira, dang kamera, di na siya makuha sa kuto-kuto, mara na sa nigi. Wala pala yung uko. Hindi na lang, yung pala. Hindi pa kamot nga, ako na rin kumit. Ayun po. Umang, Lamit eh. umang kuha ko. Hindi ako katiriwa. Naho na. Umang kuha ko. Iyaw. Ano yun? Pilit mo. Yan yung mag-endurance ako pag-subidan. Sayang ko kung ino. Hindi na. Hindi ana. Sige, itong kalibang stabo yung medyo tunaan. Meron na Ito vitamins. basta nang parking naman. Hello. Kumukul lagi. Nga nata mo na taglong Davao. Nga nata na niron. Ay, ako. Hindi ko. Pero, di sa kalang kapayat ko na. Wadas. Latiyan niya. Yan yan.